Sos, pastilan. Inkwentro kita gahapon ba? Gibiyaan ko itong panuhak ng mila ba? Yung Pastilan. gusto naman mong samad, Bing. Samad nga tanawa, oh. Ako imong gipasalipot kas kuwata. Ako imong gipangatubang, oh. Kailangan Go, tanan. Ikaw mo siya makatubag, ikaw may das armas. Pastilan. Dapat yan ikaw ang, kuhan nga ni, sulugoon or kanang bata-bata. Ako, Salipdan ni mong busing ni mo. Ako yung patubang. Naunsa naman taon ka. Kamusta na mo, Bing? O na. Dara ni sibat gapon. Oh, naabot na, oh. Ikalit Wala nagdagan. na ako, gipahilot na ko eh. Wala ang ako, oh. Wala, dagana na, Bing. Uy, Bing. Wala Eh, nga, Uping. Girak-rakan mo po ni gahapon. Ano sibat-sibat mo, gibiyaan mo ko ni mo. Ikalit ang sibat wa nga ka. Ano, pertinan ako hadlokay, ratol na kay ko eh. Sakit kay Lani diri mo, oh. Wala na ba mubalos yun? ta, mubalos ko. Balos kita ron. Puno na ko nig bala. Balos tabing. Ipuno na ko nig bala. Puno na ni? O tama, huot kayo, naghuot na. Grabe ko utan na kasi gumo. Why daganay ha, why daganay. Sige, Wala, tayo lang, daganay, Bing. Uy, daganay na, Bing. Asa ka sila ron? Asa mo sila ron? Dito ginasunahan, Bing. Nara na dia. Ah, pusa pa gito. Eh, Diyan na lang, okay ra na, Bing. okay pa na. Pitian, kayo ano mo ang lima kasindam ay. Sapa? Perte ng pitia. Chika pa daw lot be kung bulbala pa ba na. Uy, daghan kayo, puno pa. Dapat alerto kita perme, kabalo jud ko si abing mubalos gito. Pero wala na. Bonog na kay to siya ay. Paminaw na ko ang labag ato mga 20 siguro ka buok. Klaro gid. Buto-buto tong nyagi oy. Klaro kayo, paksit-paksit itong lawas ato. Nagpamati patoron. Nya karon, asa naman tani? Siyempre, magpaabot ta nila. Kabalo jud ko koy 100% jud akong magtuo. Mubalos gito ron. Aka na may maayo, pero dapat ready kita perminti sukula. Mao gani no. Dapat lot ang mga bala imong giandam. Diandam na ako. Good. Walay mo matras ha. Wala. Ya dapat tot pagdira abdi ka mo bumba kay para rak rata. Daon ako pabumbaw niya. Bantay lagi mong damulaga mo ron. Di ko musugot nga, di ko kabalos. Sakit kaya kung tiyan yung gigo kapon. Bing, pulpak na kining bala ni Bing. Sige, sa sani be. Sigo naman mong managan og mga bulyaso Dili ning na lagi. tuhan eh. Unsa ni gira na puntaan ni, Bing? Unsa may nagsunod ra kadawa kabalo sa ibuhaton na to. Basta sura lang yun na maigo yun ni mo. Alang nga usab na ini. Dadala ko ano usab mga tulog ra tani. Mubalos ko. Ibalos na ginato lagi. Di ka katulog basta di ka kabalos ba? Ay, unsa pa man ikaw daw tirahan be, makatulog ba ka? Sa patira ka dili. Kasakit ba itong diri? Ganin aram din na, aram din na. Sintruhan lang yun ha. Puro na mo sintruhan, kusog na mo pa sa lipod sa kuwa ba ya ha? Ikaw binagdas armas. Gini. Dams. Sama ni Dams. Nindot gurog ako'y magpabuto na po siguro ani no? Pwede ra. Pero pag maabot si Abing, ipasa din na sa kuha kay ako'y mutira sila ha. Ipasa gina ko ni si Moy, kay basig babali akong bukto na ni inikaso. Kani ba kay gahi man kay ni. Pero tay sa i-check daw diya sa lister lot kung paka pa ba kay ni. Uy! Asawa, Bing. Bing! Buto, Bing. Mo gina ko kadlukan, Sige, Bing ba? Bing. May mga buto nga din na itong mabantayan ba? Asa dapit. Pastilan nun to, ratol na. Pastil. Tanawa yung lawas, basig na itama mo! Daan ha, daan Ano na? wala ni kun. Ikaw, kira ka na! Basta na pasalbar to sila, Bing. Mamakuy daw Pasalbar sa. to, Bing. Hilom lagi bisig. Salbar, Bing. Lagot ko. Bing! Ayo. Andam, Bing. Andam, Bing. Andam, Bing. Puyo. Basta diri ta mga igo ning style ninyo mga prating ratoluna ba. Una, Bing. Una, Bing. Una lagi. Ayo kung itulak lagi basig. Sorry. Iandam ang handol, Bing, ta karon. iandam. Kabalo ko. Basig. Sige! Hinaya yung matingog. Ay ang ano naman kadira? Giingnan ti ka tanawa ba og paka pa ba? Sama kayo din ang bungog kanim talaki diri. Tiran man ko ninyo. Nga ako naman gichikang kon. Tirahan gipatanaw giana no lisuon rin ni Ana, ra. matarong lisuon. Di, Bombay na dan, Bombay bi. Ay sa ga ibot manidam sa daot dam. Namo na neron. Kulitik. Ah, sama na diyan pagkakuanan na ay Ano nga? matirahan na kitang abing ani Ayab. mabaslan Ang bolt ani manggod, nalustred. O sige, dara. mo na kay kusog mo kay mabotogon mo na magalos si Lustred din eh. Natural. Sige ba ito sa unahan ta. Pasila sila dito. Dirita makatang. Dirita kay mas muagi to sila. Mangapa Kumbiyansa, diri. kumbiyansa. Ulot. Unsa pa ka? Ulot. Hapa! Naunsa naman iskulot, perti naman danghaga. Di naman patutawagon. Tuwinya daw na sila dira, gibirahan nakatok iwa kaniya pa. Ha? Ayaw mo nga ba? Hala, Dams. Nabungol na siguro ni ba? Halakoy, pasin mo na hinungdan ba katong ipabutan mo sa ganiha. Lut,
Paminog tarong ba? Ha? Unsay bomba? Na, murag wala na gini na maukoy ba? Murag diri kita mabulyaso karon ni abing ba? Lut, uli ra ko sa inyo ha? Ha? Ako una? Na, ako unsay pauna-unahon ninyo? Ay, piskot ba ning bataan? Uy, nga na magunag parang harang sa buka ba? Tanawa, di na kadungog kog tarong. Istorya ng tarong dams, kusgaay mong tingog. Tanawa ra gud niyo. Naunsa namang kalut. Naglingo-lingo namang kalut, mura na magagpantat nga wa na timano. Paiting ko sa nalaha, gini mo bing. Uy! Pastilan, uy. Sige ra kag reklamo ba unsa pa may atak na ta atak. Tirada gyud ta bing, bahala nga matay. Pira gyud. Matay na kita magay paon ninyo. Be. Abanti to, abanti. Kung sili. Yuki. Kinsa na akong gitudlo ikaw man. Taysa, mula ka magawa pa kat ko hatag instruction gani. Silipas sila kung asa sila. Report and diri ha, balik dili kay dagan. Balik tanaw sila aso ni mga nabay sila diha. Ikaw, Okay, bing. Sa buhaton ako, Bing. Hapa da, kamanga dito, sinato speakers. Ako bahala, Bing. Sige. Pero taka na kamang, Na, kuha na, napabuto na. Big eleksyon na ba di ay? Tanawa ra gud patakar ang istorya ning bataan ni. Bungol. Nagpabuto na sila abing ba, bungulag kay nimo ay. Saka mayog mo atras tani koy. Matras? Oh. Di ka matras, kay gwapo nimo ang bagasin niya matras ka. So di ta mo atras tawar ko na nagdala-dala tag PWD. Pabuto na nato sila kung mudungaw ng ulo ni abing pikahi diretso ilda gunitin na nao. Ikaw di sa tabangan. Di man kita kamay. Kulot, tara kulot. Unsa magkabing mangunay magka? Alangan laing kay ginamangan, mura ka bangkiyon nga langgam ba? Pastilan nimo. Dapa ng lubot nimo. Unsa naman ka oy? Mo ray masakpan dayta kay tungod na kinamangan nimo dito tuwad. Kung pabuti pa mangunay magka. Ito para. Si Pulot, si Raisa. Impas yung abing ron. Bing, wala ko kita sila halit bing. Wala mas sila. Pastilan. Kabalo ko wa ka nangita nagtago-tago ra ka dito. Atik-atik ra jud ka. Oh, Ako kita pulot siya isa dito. nawa wa asa man kami adto day. Amot. Malibang ra na bing Ito ngati karon na. may pasi ulid kay kasaligan pa ikaw kay ano mo tulap. Pero bing. Wala ang duha, si kulot rin na ah. Kana, Pwede na lang. Sos, mo Tirahan na to. na importante kung kon mo rin hinugdan na. Dadaan. Pas ka na kumuta. Ay lang ako itulak ra. Safety man siguro tong giingon nila sa kuha nga diri ako sa sagbot. Ay, bing. Atong! Sama to koy! Nagbuto-buto naman! Asa si kulot? Asa ito? Nawala Patay ni bataan eh. Nabungon mong kay bata ako ba? Gibirahan to. Ulit taga-tuwa! Taga-tuwa! Ate mo ko, yung may klaro, agay!